Ayaw kahadlok, padayon pagwali, kay ako naguban kanimo. Walay makapasipala kanimo, kay daghan sa mga taga-dinhi nagtuo kanako. Busa, si Pablo nagpabilin didto sulod sa usa ka tuig, ug tunga, ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Sa dihang si Galeo, mauna ang Romanhong gobernador sa Grisya, naghiusa ang mga Hudeo o gidakop nila si Pablo o gitaral sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tawo pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudeo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong o mga ngalan o sa inyong kasuguan, kamo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga, ug sila iyang gipagula sa hukmanan. Unya, ilang gidakop si Sosthenes, ang pangulo sa sinaguga, o gikulata at tubangan sa hukmanan. Apan, wala kinitagda ni Galeo. Sulod sa daghang mga adlaw, si Pablo nagpabilin sa Korinto, uban sa mga kaigsuonan. Unya, mibiya siya kanila, ug milawig, puyog ni Priscilla, ug Aquila, paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan, naghimo siyag panaad didto sa Sencria, ug nagpaupaw siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kamong tanang mga tao, pamakpak kamo. Singgit kamo sa Diyos, sa mga singgit sa kalipay. Kayang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan. Maoy dakong hari sa tibuok kalibutan. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Kay hari sa tibuok kalibutan, mao ang Diyos. Awiti siyag mga awit sa pagdaig. Ang Diyos nakahari sa tanang kanasuran. Ang Diyos nagalingkod sa iyang balaan nga trono. Ang Diyos maoy hari sa tibuok kalibutan. Misa ka ang Diyos sa iyang trono, taliwala sa mga singgit sa kasadya.
Ang Ginoo taliwala sa mga tingog sa trompeta. Awitig pagdaig ang Dios, awitig pagdaig. Awitig pagdaig ang atong hari, awitig pagdaig. Ang Diyos mao'y hari sa tibuok kalibutan. Malindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ka o Ginoo. Sa Jesus maingon sa matinunan, sultihan ko kamo, maghilang kamo ug magbinatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang iyong kaguol. Kung ang usa ka babay hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataho sa bata, malimot siya sa pag-antos kay nalipay man siya nga nataw ang usa ka bata. Mausab kini ang mahitabo kaninyo, karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usab ug malipay niya kamo pag-ayo, kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niya ng adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsa niyang pangayoon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maigsoon may hapon atong tanan. Usa na lang kaadlaw, matapos na ang bulan sa Mayo. So tungod ini pasalamat ta no sa tanang grasya natong nadawat sa Mayo. Gani ugma aging pagpasinungog sa mga Birhen Maria atong tapuson ang Flores de Mayo sa ato usa ka prosesyon. Unya, gikan karon 8 ka adlaw, gikan karon sa ulugo nato ang Pentecostas, ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Mga karon ang atong Ginoo ang iyang diya sa Ebanghelyo, siya na namilit, iyang giandam daan ang mga apostoles ug ang ubang matinun-an nga tinuod mag-uol sila kay ang Ginoo mobiya karong Domingo sa ulugo nato ang Ascension, ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo Hesus, no? Mabiyaan na matinun-an. Pero ningon ang Ginoo, human sa kaguol, iyong dawaton ang kalipay. Maglipay kamo, kay ipadalaman ang Espiritu Santo. Tumoni, Maison, ang Espiritu Santo ang tinubdan sa kinabuhi, atong kalipay o kalinaw. Mga sa unang pagbasa, si San Pablo, nagkapuliki, no, mao ni ang pagsugod tubo sa atong simbahan dito sa Gracia o Greece nga nasod. Doon ay madapit nga sila gibato, gibugal-bugalan, gipapahawa sa malungsod. Yan, namalhin sila, pero wala sila ng luod. Padayon sila, kay doon ay madapit diin ang mga pagano, ang mga hintel, midawat sa mensahe nga si Kristo mao ang atong Mesiyas. So nagpabunyag sila ug nagpasakop sa bagong pundok nga mao ang Kristyanismo. Unya ato nadungog nga ang Ginoong Hesus mi dasig ni San Pablo ug mga kauban, ayaw kamo kahadlok kay ako nagauban kaninyo. Ayaw kamo kabalaka
Umani nakalhay may son, sa kalibutan, maguna ang kalipay, pero ang ending, murag kasakit. Pero sa atong pagkaanak sa Dios, sa atong pagkasimbahan, maguna na to ang kasakit, ang mapagsuway, mga pag-antos o uban pa. Pero kung mapabilin ta ni Kristo, ang ending niini, mao ang kalipay, naway katapusan. O timan ang Ginoo ang nagsulti, o siya ang misaad, ang matagpulong sa Ginoo tinuod. Ug ang saad sa Ginoo dili gayud niya pakyason. Mga uban sa atong panaw sa paglaom, atong gisangpit no ang Mahal nga Birhen Maria, ang atong modelo sa pagkamaynantuson, sa pagkamulahutayon, no nga sa tanang makalisdanan o kasakit, nagpabilin siya diha sa iyang pagtuo, paglaom o bahigugma sa Dios. O karon mapuno siya sa himaya tuwa sa langit. O gani mo pakita pa siya pagpahinumdom nga siya wala usab mo biya kanato. O Maria mo langitong inahan, iyampo mo kami nga midangop kanimo. Daigo nato ang Dios atong amahan nga nagpili kang Maria nga inahan sang anak ug ato sab nga inahan pasalamatan nato ang Dios nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria nga bulahan. Busa uban sa hugot nga pagsalig mga muyo kita nga malipayon ni Flores de Mayo aron tinabangan ni Maria panalanginan kita samahan sang labing pinili nga grasya ug moingon kita. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, matiunay unta ang imong Santa Iglesia, diha sa kahiusa sa pagtuo ug paghigugma. Mapanalanginan unta ang Santo Papa, ang among kaobispuhan ug kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan, diha sa pag-alagad kanimo ug pagpasidungog kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, himuang nga ang mga punuan sa kanasuran matabangan sa pangalian ni Maria, Rayna sa kalinaw, aron maningkamot sila sa tinuoray, pagpadangat sa kahiusa, kauswagan sa katawhan, ug sa matuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga anaa sa mga langit, himuang nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan, subay sa panig-ingnan, ug tanabangan ni Maria, among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan, itugot nga ang mga kabataan nga tanan, magmasinugtanon unta sa mga balaod sa Dios ug sa tawo, magtubo diha sa grasya ug sa kinaadman, mahimo unta sila nga kalipay sa ilang mga ginikanan ug makapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan nga gamhanan sa tanan, himua nga ang mga batanon, lalaki ug babayi, maghupot sa Kristohanong mithi, magpugi sa mga maayong buhat, ug maggahin sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa isig katawo, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan, ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria, among Rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O amahan,
Tabangi ang mga masakiton sa lawas ug kalag. Tabangi ang among mga kinahanglan nga espirituhanon ug yutan-on. Hatagi sila sa pahulay nga dayon ang mga igsuon nga naguna kanamo. Itugot nga mahiusa kaming tanan sa kanunay nga pagdayig ug pagpasidungog kang Maria, among inahan ug rayna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami, Amahan, tungod sa pangamahan ni Maria. O Dios, among Amahan, nga naghatag og kalipay sa kalibutan tungod sa pagabanaw sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo, itugot nga tungod sa mga pangaliya sa among inahan, ang mahal nga Birhen Maria, among rayna, madala kami nga sa kalipay sa kinabuhi nga walay katapusan. Kinaong gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsuon, bagampo kamo, aron ang inyo, akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, makagagam sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo, gikan sa makamot. Alang sa pagdaig sa imayang singalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok ni Santo sa simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon, amahalad sa imong banay, aron ubos sa iyong panalipod, dili unta mawala ang magihalad, kundili muabot hinuon nganha sa magasa nga tunhay nga imong gisaad. Kinaamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Among ibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ubataron. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nini may mayaong panahon sa pagabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya among karaang kalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa makalipay sa Pasko sa pagabanhaw, nagbahiya ang tibok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan niduyo pag-awat sa imno sa himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaas. Santos gadi ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay may espiritu ang magsantos magasa, ang mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo usab, mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon.
Dawata kini og Panginom kamo tanan gikan niini. Kay kini mao ang kales sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo niya'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na masala mapasaylo. Buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalikan. Aron baghandom sa kamatayon o bagabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang o malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ay mga simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Layo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ay inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang esposo. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, labi na ni San Vitalis. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo kahimayaon, pinaagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. O karon maigsoon, magiusa na sab kita pagsangpit sa tulangitong amahan, ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa nabanhaw nga manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nenem panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo man nagigarian ang gawong himaya hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Karon ito'y pakita ang timaan sa atong pananig sa unay. Panagdait manaa kaninyo. So
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apali pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita, o Ginoo, bantay pinaagi sa makanunayong gugma ang imong matinubos diha ni Kristo, aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita, o Dios, nga tungod sa pagabanhaw sa imong anak nga sa Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nga ngamuyo kami nga tungod sa iyang inahan ang Birhen Maria, makaangkon kami sa makalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, darang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa sa Dios. Diyos.